Morning, mga igsoon, sa atong nadungog nga ebanghelyo karon, atong nadungog nga si Jesus mipili sa iyang 12 ka mga apostoles, no? Pero nakabantay mo nga usa siya mipili sa iyang 12 ka mga apostoles unsa may gibuhat ni Jesus. Misaka siya sa bungtod. Unsa may gihimo ni Jesus? Nagampo siya kuno intiro gabi, no? So mga igsoon, kini nagpakita nga sawa pa magpili si Jesus sa iyang mga tinun-an, iya gayud kining giampuan, no? He prayed it over. Iyang gisukna ang amahan kung kinsa ang iyang mga pilion, kung kini mga tawhan na maubasab kini ang kabubuton sa Dios Amahan nga mao iyang mapili nga iyang mga tinun-an. So adunay nahitabo nga consultation, no? Adunay nahibo nga consultation. Dili lang si Jesus ang mihimo sa iyang desisyon, kundi nagampo siya sa Dios Amahan nga siya giyahan, no? Sa iyang pagabuhaton. Mga igsoon, kining maong senaryo, kining maong panghitabo, naghatag ka nato og panig-ingnan, no? Naghatag ka nato og leksyon nga sa ato sa kinabuhi, kung aduna tay mga desisyon nga pagabuhaton, kung aduna kitay major decisions and even not major decisions, no? Kinahanglan nato i-involve ang atong Ginoo, no? Sa inyong mga kasinatian, sa inyo pananggitan aduna mo'y pagabuhaton nga mga plano, aduna mo'y pagahimuon, inyo ba kining giampo sa Ginoo? Do you prayed it over to the Lord? Lord, kining akong plano karon nga magtukod og negosyo, okay ra ba sa imo? Importante na mga igsoon nga we have to involve God in every decisions that we have to make, no? Para adunay giya. Kay lahi ra gyud kun muhimo tag mga desisyon, adunay mga plano kung ato-ato ra, no? Kay posible nga mapalpak ang atong mga plano. Pero kung adunay giya, adunay guidance, kung nangayo ka giya sa Ginoo, nagampo ka, pariha kang Hesus, mikonsulta sa Ginoo kung okay ba ang iyong pagabuhaton, lahi ra mga igsoon, kay aduna gayoy blessings. O kung di man gusto sa Ginoo nga ang imong plano mabuhat, dili gyud kini mahimo, kay dili man kini kabubuton sa Ginoo. Mao na nga importante ang pagkonsulta pirmi sa Ginoo. Nahinumdum ko sa una, sawa pa ko sa seminaryo, sa nag-work pa ko sa Manila, adunay gibaligya nako nga balay, no? So ako nga nahuna, ako ning paliton kay mayo na lang additional income, unya himuon akong boarding house. Pero adunay pagduda sa akong kasing-kasing kung ako ba kining paliton. Mao na nga akong gikonsulta ang Ginoo. Ko, Lord, okay ra ba sa imo nga ako ning paliton? Nya di man ako madungog ang tingog sa Ginoo kung okay ba sa iya o di. Pero I don't know if you will do this also, but I don't encourage you to do this kay tingaling. Ang akong gibuhat out of my faith, nikuha ko duha ka papel, no? Pariha equal size, akong gi-cut sa gunting. Unya nagbutang ko yes and no. And then ako gyud tong giampuan ko, Lord, di man ako nagdibog man ko, nya di man ko kahibaw sa imong tubag. Sige, ato ning sabot, no? Kung unsay ma-pick up na ko nga papel, that would be your decision for me. Pero ako gyud siyang giampuan, ha? Giampuan gyud nako siyang maayo. So sa pag-ana nako, akong bunot na, no? Lord, basta ha, mao ni imong decision para sa ako. Libog man ko. No man. So ana nako palita.
But you know, my dear brothers and sisters, after 1 week, nasunog ang mga area. So ingon ko, ay salamat kung ako tong napalit nga balay. Sigurado ang akong kwarta sunog usab. So importante nga we have to consult God with our decisions, no? Kay nindot kung adunay mga imong nuntad og pag-ampo kay ikaw gayud pagagiyahan sa Dios. Amen. Mangita magug pamaagi ang Dios kung dili niya gusto, dili na madayon. Mao na kung di madayon, wa gihatag sa Ginoo ang imong gipangayo, ayaw na pagpamugos kay aduna pay mas nindot nga plano, may nindot pa nga ihatag sa Ginoo diha kanimo. Amen. So mga igsoon ng atong ebanghelyo karon, nagpahinumdum kanato nga si Jesus usab when he climbs the mountain, he always pray to God, no? To consult everything to the Father of the things he has to do in life. Mana nga sa atong kinabuhi, bisan gani si Jesus usa mo buhat siyang ministry, kadlawon pa moadto na ni sa bukid. And mountain represents God, no? Moadto na sa bukid magampo kay mangayo og strength sa Dios Amahan. Kita sa atong kinabuhi usa ta magtrabaho, pagmata nato sa buntag, nakahinumdum batas Ginoo, Lord, another day na pod magtrabaho na pod ko karon. Please give me the strength. Guide me always with my decisions today. Importante nga mosampit ta pirmi sa Ginoo kay siya mismo niingon, apart from me you can do nothing. Amen. Palihog manindog. Kitang katawhan sa Dios naningkamot nga makabaton sa hiyas nga maalagaron ngadto sa atong isikataw sa matag pag-ampo main kita Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami.